guys, sa aking channel. Malihog ko pa. Advice na tigian din nila ng kamasod ha. Salamat. Dagang salamat, madam. Oh. Malihog ko po. Oh, sige. Si Rosa? Ha? Si Rosa? Oo, si Rosa. Wala pa. Dili, uy! Patro naman to, para sana po kami ay hindi Yan pala buhatag sir. Pero sa kayo na Kari. Mina. Ang doon ko kari. Explain re. Sa? Hindi kan ma'am. Oh, sige. Okay re. Tulog. Potito. Karon. Hindi. Ay, 6 ulit. Diya, agahapon. O, mato. Telepono na lang. Tulog ba dito? 18. Las karon. Ano ka daw? Wala may utang sa? Ha? Oo, ako nila. Gusto na ba dati ginagawa lockdown tapos kung sa na wala ba ganun na trabaho na ginagawa? Sipat. Oo, kasi daw ang gamit ang gamit. Naku, abtaw. Ano ko Brad? Sige. Dagang salamat ka. Lagi.